Tirada mga angkol. Nya kay nakadakop na matag manok. Atuan na dayong himul bulan dili na mailhan sa silingan. Pagdali diha angkol basig ikaw makitaan. Sa tag-iya sa manok nga iniktan. Kay pirting ulawa kung kita mapatawag sa atong barangay. Busa atuan na ning dali-dalian. Banati na nakul para dili ta mapungkol. What? Hawda na jud nimo kuloy. Basta manok ang isgutan, dili na jud ta mabaguan. Shoutout na ko sa akong mga amigo. Ang nagtudlo sa kuha sa mga sikreto. Unsaon pagdakop sa mga manok nga daghan kayo. Si Lansoy Alparo, Danny Halabaso, si Kent Estiba, Jiwin Tawaay, ug si Jake Villarias. Ingon siya ang pinakagwapo sa Santo Tomas. One today. You hold this one. Oh my. Kana silang mga tawana, puro na sila mga gwapo, isuraan pa. Maunang kamo diha, ayaw na mong katingala. Maunang sila ginagukod-gukod sa mga dalaga. Apil na pud ang mga byuda. What? Shoutout po ko sa akong amigo nga si Edmar Surundo nga taga Barangay Concepcion. Nga hantod karon wala pa iwayab gihapon. Dili po din ako malimtan. Si Linad Katuray, ang iski chairman sa ilang barangay. Na single mom ang iyang kinaham. Si Christian Permanghil, ang iski chairman sa Barangay Kamuning. Ingon pa niya sila Sara ang nagyusara sa iyang kasing-kasing. Ang sunod nga shoutout sa sunod na lang nako nga video. Suportahin ko ninyo mga angkol ha. Padayon ta sa pagluto mga angkol. Kaya nga akong mga audience ipangkapoy nagulat kung kano sa maluto. Luuya. Kay sila gipangitom na. O daning bata ang nag-request ako ah. Ingon po diay sa mga katigulangan sa una kung mapasok ka, igunit lang sa imong dalunggan. Maubo din ni ang umasa mo ah. Kaya naluto naman ni Angkol at tuwan na ning ibalin sa kaldero. Kaya naglibog na ko kung kaniba adobo. Gamit ang kaldero nga giutang kay Rosemary. Kaya ang request sa mga tao, sinabawan ang ilang gusto. Mauna nga inyong angkol, nagsabaw og isa kaldero. Kay kung mahot ng tagunod, napay sabaw para sa inyo. Unya, kamo diha, ayaw na mong kabalaka, kay hapit na tama kabirada. Samtang sila nagulat, sila mo sayo-sayo sa... Krek how di say di pendansoy. Erti namang inita, sama sa kainit sa akong pagmahal sa inyo ha. Nya di bukal naman, mga na ta. Unya angkol, unsa may lasa? Nya, hukad na ta. Namiya sa niluto I love you all, mga auntie ug angkol. Una-una na kong kaon mga angkol. Miyaoy.